Sapagkat tinuod lang, wa tay ninduton aning kalibutana. Tanan lumalabay lamang. Bisa pag unsa kanindot sa imong aping, someday mangunot na intawon. Bisag unsa kanindot pas imong buhok, someday mahurot ra gyud intawon. O tanawa ni akong buhok, nagkadako na. Gipanalanginan akong daghan nga nawong. So, si Lord nag-andam og dapit nga ato ta. Katong mga walay plano mangadto sa langit. Na may mga taong gustong moadtog langit pero di katuod og church. Okay, balog asa ng dalan paingon simbahan. Mudong na og langit. Naminaw pa mo? Unya, ningon siya, og kun tuan ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako, ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako, ato usab kamo. Ang pangandoy sa Ginoo, mauban ta niya hangtod sa hangtod.